Hi guys! Welcome sa Pakaula 101. So sa karon nga video magatag lang ko gamayng tip nga para maka-survive diri sa laing nasod. Paras na ako sa Thailand karon. So ang tip nako para maka-survive ka sa laing nasod is pag-ilag yung dagahan. Pinoy. Pag-ilag yung dagahan Pinoy. Para sa Thailand, daghan gid Pinoy diri kaso lagyo lang po. Dili lagi mo kaila pero dapat din mo siya ilailahon para malibre ka sa para imo lang pangayoon ilahang gamit nga dili na nila ginagamit. So para makasurvive ko na nangayo ko og punda, mga punda, punlan pod, habol, comforter na sila. Kana siya nga punda ako na pinalit kana pangayo ra gyapon na kay katong una nako dire wala koy unlan kana akong ginagamit hindi mo ako unlan og kana para lang nasa ko pagigda kay lisod kayo. Another tip kay ayaw gyud sa og palit nga daghag sa nina. Kana ra gid ako sa nina, wala pa kayo dili kana ingong daghan. Kay kung magdaghan kag sa nina, basin mabalhin kag balay o maglisod na ka og dalaan na kay gamay ra kay bag parehas na ko gamay ra kay bag dala. So kana ayaw gid daghan, ayaw sa gyud o palit daghan sa nina. Bayan balik-balik ko na nimo sa nina. So after maka-establish kag after daghan na kag maila, daghan na kag kuan nga mga Pinoy or mga foreigners, basin po dahil nakikailang taga inyo di matagaan din kag rap o table. Kanang laptop mo nila ako na pinalit kana ako na ipalit na una dapat gid ka naghagmaila nga Pinoy or mga foreigners, dapat friendly gid ka dapat kay para tabangan kanila og napay plansa ato na inatag ra na kay nanaslay nakapalitas lang bagong plansa. So ako dapat mo gamitan kaya wala akong plansa. Di na ako mo gasto gayo. So sa pagkaon pod, dapat di ka magkinabuhi. Di ka mamili kay ikaw may nanginabuhi sa laing planeta. So ang imong dapat paliton kung nagtipid ka o nagtigom ka para na sa kuha dili ni para sa kuha mao ni ang dapat ko paliton, pero effective ng gyapon siya. Then mapalit mo kape o palit din mo sugar o Milo or sa pana siya para sa inyohang breakfast or mamainit ba mo or ganahan mo mag-inom-inom lang sa hapon o kana. Dayon Quaker Oats para ano lang pang diet ni ako. Ganun ko ano ni sahay. So next kung ganahan ka og pansit canton nya sa diri wala mo gipay pansit canton. Lisod kay palit pansit canton na rin. Pero akong ginabuhat nagpalit ko og mga noodles sa halang. Ako siyang himuon o pansit canton. Kung ano ko sa sabaw. Ito ka na. Hindi sila mga pansit canton. Hindi na mawala ng tinapa. Dapat na kani Lipton tea para healthy. O juice. Kani napalit lang may nako sa tinasdaan. O mga chichirya. Tigom yung kag chichirya para dili na ka magpalit-palit sa gawas kay gasto na din kayo. Kung mabalin na mag-ika-groom, dapat
dito nga sa imong balhinan nga room para sa ani nagbalhin naman gid ko room. Dapat unsa imong makita dito dapat imong gamiton nga wa na nila. Para sa ani. Ako nang ginagamit. Ato. Magamit mo na siya puhon. Mana sila. Magamit mo. Kung sa'yo mo makita sa room nga imong magamit, imong gamiton. And kung wala mo'y kortina, para saan hindi mo na siya kortina unta. Para man siya kung makahimo kong uniform. Kana na lang mo ang kortina para daligid gasto. Kung sa mga toothpaste, mga toothbrush, dapat magpalit ka toothbrush nga daghan. Ay nagkanang tagsa-tagsa. Kung ganahan kag mahadon, isa ra gid mong palit. Pero kung ganahan baratohon lang, daghan ay mo palit. Mas mayong daghan kay para dili ra kayo lisod. Kung mahulog mo na siya, mailisdan na din nimo. Kung mapalit po ng toothpaste, dapat dako. Kaso nung nagamay naman ni siya kay pupot naman ito kung dako. So kanya akong gipalit. Sunod mo palit pa kung dako para dili na kayo para maabot og 2 ka bulan or 1 ka bulan. Ito nga, kung shampoo po, palit kag dako yun po kay para dili kay gasto. Wala man po inoon sachet diri pero mas mayong dagko nga mga container. So mo to siya ang akong mga tip para maka-survive ka sa laing nasod. Dili na din ka mag-struggle. Maka-establish na din kasi mo kaugalingon. And naman kay lisod sa akin pero naman kay mga kailan na din nga mutabang sa imo, mga kagtabang sa ila. Ayun lang po din sila disregard kay wala na kay di na kay sila gingon nga hintabang sa imo kay nakabalo naman sila nga naka-establish na kagtarong pwede na ka magpabukid mo. And always know the place. Asa ka nagpuyo kay asa ka nga puyo nga lugar kay para dili para sayo na asa mo palit-palit og sa imong ganahan ni barato nga palitonon o para dili kay lisod sa imo. Og maoram sir to. So una nga akong tip para makabuhi sa laing nasod is always find a friend. Kung ikaw rin isa nga naging sa palaran. Kadua, kung unsay mga gamit nila nga dili nila gamiton imong pangayoon. Pero ayun po si pangayo. Katulo, palit, store perminti o pagkaon para dili ka magutman. And all I'm sure to. And everything else will do what it do. So muna akong mga tip para mabuhay sa laing nasod. So, mauna si Jimboy sa Pokola 101. Kadush!